Ma'am Greta, good morning, ma'am. Ma'am. Yes po. Yes, ma'am. Good morning, Ma'am Marcel. Sige, ma'am. Good morning sa imong mga listeners, ma'am. Ubay-ubay tag questions karon, ma'am. Naa na ba speakers linya Radio Man Benson si si Ma'am Julie? Sige, si Ma'am Julie Radio Man na Benson tatawagan na rin, ma'am. Pero Ma'am Greta, kato bitawng di na lang siguro nato ni on air ang concern ni Sir Benedicto Makapanas, ma'am, katong akong private message sa imo, ha? Opo, di Yes, na ma'am. ko pero ako lang ning ipanawagan karon on air kay I know naminaw rid si Sir Benedicto Makapanas ni anhi manggod siya sa station sa DXDC o niya mag-file na daw unta siya og retirement kaya lang Yes, ma'am. wala pa gyud niya na hibaw-an unsa iyahang katawagan ni iyahang SSS number gumikan nasunugan sila, no? So tanan gyud daw niyang documents nasunog so niduol din Unsay iyahang pangalan, ma'am? Benedicto Tanya Makapanas, ma'am. Si ang Makapanas? Yes po, ma'am. Oo. Ang Dali, iyang tanawon na lang ako. sige, ma'am. Actually, ang gipangayuan pod ni siya og nagkuha na siya, ma'am, og tawagan ni kaning sa not form, ma'am. Nagkuha siya og mga documents sa PSA pagpamatuod nga siya gyud ni ma'am kay ang iha lamang kong ID, ma'am, kay kanirang sanay barangay ID nora ning naa siya, no? So wala siya kahibaw gyud daw, so mao no nang hinaot siya nga matabangan nato siya dinhi, so mas better siguro Wala, good. ano Sure po siya, ma'am, na naa siya SSS. na mao na dakong problema ka Nako, makita Ay. iyahang kuan, ma'am. DI ba, ma'am? Gi-forward na ko ang iyang name. Walay Yes, ma'am. mugawas, ma'am. Wala SS number. Benedicto Tanya Makapanas. Walay nakabutang Yes, niya. ma'am. Wait lang, ma'am, ha? Upo. Sige, tama. Wait lang po. Okay lang po. Sige, sa mga naminaw karon basi namoy gusto ipangutana pod, pwede sa live streaming, pwede pod mga kasama sa atong text line nga 0970-612-7978. Sige, Hello, tama. ma'am. Yes, ma'am. Oo. Wala yung Benedicto T. Makapanas. B ni siya, ma'am. Oh. Yeah, doon na napod ni siya yung retirement claim. Baka nagkamali siya kuan yung code sa iyang pangalan. Okay, sige, mao ba? Yes, ma'am. B ang naadiri, ma'am. So mao siguro nga wa gid siguro siya gihatagan. Syempre for privacy reasons na wala gid siya na kuan kay pa-prove sa iya nga member gid siya sa SSS. So may maayo ani, ma'am, kay murag base sa akong hinabi niya tong ni anhi siya, ma'am, namang gid daw siya employer sa una pa. Niya karon kung dili makita unsay pwedeng buhaton niya, ma'am, para mabaw-an niya kumusta status niya diha sa SSS. Adhian na lang sa ako, ma'am. Sige po. Sige, mas maayo na lang, ma'am. Sige. Personal na lang na paanhion. Okay, sige po. Sige, si Tatay Benedicto, tay, if you are listening, no, pwede ka mo balik po din sa ako sa DXDC para na kay hatagan ta kag sulat love letter para kay Ma'am Greta, no, before ka mo adto dito. Sige po. Thank you, Tatay Benedicto, no. Salamat po kaayo sa pagsalig sa RMN Davao. Sa pikas bahin, ma'am, nagapaning kamo taron nga tawagan ning mga nangutan, gusto mangutana sa imuha, sa inyo sa SSS. Pero murag dili man yata ma-reach, pero ako na lang nang ipangutana sa imo, ma'am, ilang questions, no? Mangutana si Julie Simpliciano nga taga Toril, ma'am, nga kabahin daw sa sickness kay katudang February na disgrasya daw siya. So March na daw niya, ma'am, gilihok ang iyahang sickness benefit. Hangtod karon wala pa daw naabot, ma'am. Nagtrabaho siya sa usa ka dakong kumpanya nga di lang sa ligod ako isulti ang pangalan, ma'am, o niya ang iyang pangutana sa dihang gipangutana daw niya ang HR moingon lang daw og hulaton lang, no? So ang pangutana karon ni Ma'am Julie, ma'am, pila day ka bulan unsa day ka dugay para makuha ang sickness benefit? 6 months na magud daw, ma'am, hangtod wala pa daw gihapon. Yes, ma'am. Actually, ma'am, kung wala yung problema atong papeles, in a month, masuha na niya dayon. Okay. Kani bagong sickness benefit, ma'am, dito na musulod sa account sa employer. Okay. Kasi ang expectation din, ang requirement din na sa SSS, pag na okay na gani yung notification din, na anay number of days na kung pila ka adlaw siya pwede bayaran, dapat i-advance din na sa employer, ma'am. Kasi ang reimbursement, sa employer man mo adto.
Okay, sige. Ma'am, naa siya speakers linya karon, Ma'am Julie. Good morning, ma'am. Hi, Ma'am Julie. Hello? Julie? Ay, sorry. Lalaki ni si Julie? Okay. Julie, good morning. Hello, ma'am. Good morning, ma'am. Laki maday ka, sir. Oy, sorry kayo sabi ko manaog. Oo, ma'am. Lalaki ko, ma'am. Akala ko kasi, sir, you are a Julie girl. Sige po. Taga-asa gani ka, sir? Turil, no? Tama? Torel Bangkas, ma'am. Okay, sige po. Ang ano man na ay mga interference, iyahang linya. Okay, sige. Nara ko maing buntag, sir. sa ma'am, Sir, pwede na ko makuha yung mga SS number? Kabahin sa akong signature. Sir Julie, excuse me, sir. Opo. Sir Julie. March pa na... Oh, sir. Sir, madungan ko ni mo, sir. Hinay kayo, ma'am. Hinay kaayo, sige. Kuan na lang, sir. Na-relay na lang ako kay Ma'am Greta imong question. Mangayo siya sa imuhang SSS number, sir. Nakadiha, nahawiran ni mo ron? Sige daw. Oo. While waiting. So, kini ma'am, 6 months na siya nagpaabot. Ma'am, asa na ba ang bulaan ni ma'am? Sa employer or asa ba dapit, ma'am? Ma'am, nag-notify na siya sa iyong employer, ma'am. Naagid sa employer, ma'am. Okay. So, kung wala ko kabalo, tanawon na ko iyang SS number, ma'am. Tanawon na ko kung talaga bang define ang iyang sickness o wala. Okay. Sige. So, 6 months naman, good. Sir Julie, Sir Julie, naana imuhang SSS number, sir? Ma'am? Ay, bahay na pod. Duka na ilahi-lahi, manigyan ng personalidad. Hi, ma'am. Sige, ma'am. Nangita pa sa siyang ID, ma'am. Nangita pa. Sige, pangitaan lang sang ID, ma'am. O commercial lang sa kamam, ha? Kadyo na kayo. Michelle Miral Galve. Sa serbisyong Okay, oras. 8:34. Ma'am Greta, si Sir Julie Simpliciano, ma'am. Yan lang EPM, ma'am. Pangita pa niya yung ID, ma'am. Ha? Si EPM na lang na ako sa imuha later, ma'am. But for now, this would be our last question for today's video, ma'am Greta. Ikan kay Ana Katrina Kabatingan nga taga Pampanga, Davao City, ma'am. Still on sickness benefit pud ni iyang concern. Nag-apply daw siya, ma'am, online, no? Gipasa daw niya tanan original o kanang original na copy or mga proof, no, nga na ospital siya. Mangutana daw siya, ma'am, nganong dili daw siya ma-approve nga naaman daw untay pirma to sa doktor. Unsa daw di ay kinahanglan or requirements aron nga ma-approve ang sickness benefit, Ma'am Greta? Sige, ma'am, kana, ma'am, na SS number, ma'am, or name? Wala pod niya gihatag din, hey, ma'am. So, next time, ma'am, pag naa sila yung mga questions, ako na lang pong pangalan ang SS daan. number, ma'am, saka kung wala sila SS number, pangalan o date of birth, ma'am. Sige po, i-follow up na lang nako, ma'am. Sige. So, Sige, ma'am. hinaot pa unta, ma'am, sa sunod natong panag-uban, manubag na sila, ma'am, sa atong mga tawa. Okay? Salamat kay Ma'am Greta. I know na mo yung mga announcements, pero kadyot lang kayo, ma'am, ha? serbisyong straight to the point. Mga pisat na mga pe. Paragis Bila-Bila Herbal Coffee kasama kompletos Ricados na ikada adlaw. Mao ni ato ang gamiton. Mga kasama higupa ni aron nga okay ang ato ang paminsar kada adlaw kasama. Ginama ni sa GFMQ Marketing uban ang Paragis Bila-Bila Herbal Liniment Oil o Paragis Bila-Bila Herbal Capsule with Mangosteen. Serbisyong straight to the point. Sige, Ma'am Greta, ma'am, you have your time. Unsay latest ron, ma'am, sa SSS. Okay, ma'am, September 1 is anniversary sa SSS. So, by next week siguro, ma'am, na aming mga announcements, especially sa ato ang mga riders. Riders. So, yes, ma'am, doon na tayo special day for riders. So, i-announce na ko later on, ma'am, siguro mga next Wednesday, para makapanganda po na sa mga riders. Tuduan po na mo sila kung asa sila pwede mag-register, ma'am. Pwede na siya online, pwede po ta face-to-face. No? So, tanang announcement about the activity next week na po ipasa sa inyo, ha, ma'am? Sige, kung ma'am. i-announce. No? So, Sure po. mangandam lang sila sa ilang schedule. Sige po. Ikapila na nga anniversary sa SSS, ma'am, for this year? 66. Oh, sige. Nagpensyon na po na, ma'am. Nagpensyonado na. Bigay na, 6 years na ng pension. Oo, taas na po lang na experience. Thank you, Ma'am Greta, sa atong panag-uban, ma'am. Salamat po kayo, ma'am. Thank you kayo. Si Ma'am Greta Kuel, mga kasama, no? Sa mauna siyang, ayaw ninyo, saya nga ang chance nga makapangutana mo direkta. Hindi mo kinahanglang muli niya pa dito. Agi na lang mo diri sa DXDC. Pero hangyo po na ako, pag manawag po, may tubaga po, no? Para okay, mga kasama, ang inyong pangutana,